Anaa kaninyo ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya nahibalik ang kapitoang duha nga malipayon ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo paghiyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamong kalipay tungod kay mga yawa mipatuo kaninyo, kung dili paglipay hinuon kamo kang inyong mga pangalan na hisulat dito sa langit. Niyadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag man ngadto sa way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug may kahibalo. O Amahan, natuman kini kay mo may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawa sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Niya miatubang si Jesus sa mga tinunan ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kisultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot butanaw sa inyong nakita, apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog, apan wala makabati. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Good morning, kanatong tanan. So today, we are celebrating the feast of Our Lady of the Holy Rosary. So karong adlaw, gipasidunggan nato ang mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Kining mao nga kining pistaha mao kini ang pagpasalamat sa mahal nga sa kapistahan sa mahal nga Birhen. I was there in the New Jersey, New Jersey, Bayonne, USA. Karong adlaw ang ilahang fiesta. Our Lady of Holy Victories or Our Lady of the Rosary. Kaya nga naman, kini karong adlaw nahitabo ang the Battle of Lepanto. Lepanto nga diin ang Spanish Armada o ang mga Turks, pinibitang mga Muslim ba, mga Muros. Naggira kay gusto nang ilugon sa mga Muslims ang Europe. And of course, si Pope Pius V, ni siya, nag-organize siya og grupo sa mga barko ba, naval fleet, nga maoy nakigsangka sa mga kining Turks o samtang nakigsangka ang mga barko sa mga Kristiyanos, sa mga barko sa mga Turks, kining mga Moors, nagrosaryo ang mga tao. Si Pope Pius V maoy nag-awhag, rosaryo taala. And of course, sigon sa gilauman, nagmadaugon ang Spanish Armada o wala gyud ma-invade ang entire Europe. Muna nga karong adlaw gisaulugan nato ang mahal nga Birhen sa iyang fiesta nga mahal nga Birhen sa Rosario. Dito ko naka-apil ko ining fiesta nila dito when I was assigned in America sa Holy Rosary Parish dito sa kining Holy Victories Parish dito sa Bayonne. Ang paroko dito kuan man Pilipino, si Padre Paloma. So I was invited to stay there. Muna nga karong adlaw gisaulog. Magkuan may mga Pilipino
mga Filipino community man ang lugar at majority mga Filipino. Fiesta sa may nagpiesta-piesta sa mi dito. Lison man kayo na magpiesta-piesta ka sa Amerika kay. Nagprosesyon po way, nagprosesyon dito. Libot sa lugar. Nya naamay kining gitawag og parking area. Dito may nagpiesta po din taon may mga Pilipino dito. So karong adlaw gisaulog nato ang Holy Victory, ang Our Lady of Holy Victory. So Our Lady of the Holy Rosary. So in our gospel, sa may atong nakita, ang mga apostoles, no, daghan silang mga nakit-an ug nakatunan sa ilahang pagkasumusunod ni Kristo. No, when they were made to do some mission, nangadto sila, ito sila kabuok. Lipay kay sila kay ang mga yawa mamati man nila in the name of Jesus. Naminaw man nila. So, of course, muti nahimo nilang basis sa ilahang pagsunod kang Kristo. Nilig-on pag yun ang ilahang pagtuo tungod sa daghan kay nilang nakatunan. No? Muna nga kita, isip nga sumusunod ni Kristo, mali kamot kita makakaton ta. E naman, aron kini mga pagtulunan mao'y magagiya ka nato nga makapalig-on sa atong pagtuo, maningkamot kita nga ang atong kinabuhi magiyahan gyud sa pulong sa Dios. Ganyan no? Of course, kinahanglan gyud og pasabot ang mga tao kay labi na karong mga panahona nga mga tao kuan kana bitaw ang focus gyud sa mga tao panginabuhi. So it is now ang sao nato nga taga-simbahan nga makaamgo gyud ang mga tao nga dili mabuhi ang tao sa pan lamang kung dili sa mga pulong sa Dios. Lisod man kay nang sabton. Lisod kay nang sabton sa mga tao labi na nining panahona. Muna nga mas mo prefer sila nga manginabuhi ra, dili ra mosunod og simbahan, magbuhat ra dautan, manglimbong ug uban pa kaysa mosunod og simbahan nga mapobre tag samot murag murag muna ilahang pananaw sulod-sulod og simbahan diha. Kapoy pa kayong lingkod, paminaw sa pari, daghan pa kayong mga away-away ginagmay, sulod ta din ha. Dili na naman ta. Wala naman, manginabuhi na ta. Doon na kana nga klase sa mentality, murag kusog-kusog sa daron. Muna gitawag na ito consumerism. No? Consumerism. So muna nga, sa atong pagpadayon ni Santos kami sa matun pa, mag-ampo kita. No? Santos na Rosario, para nga kanang maong klase sa pagkuna-una mawagtang. O mao'y maghari ang pagtulunan ni Kristo, nga mao'y mugiya kanato. Mugiya kanato no kanang kining usa ka lugar bitaw no dito sa kining Europe no dito sa Europe I was there kadto ko dito dagko kay simbahan gyud sa Milan mga gwapong simbahan na dili na basta-basta nga mga simbahan pero sad to say nga ang mga tao murag dili jud kay hinimbakon mura kung ano yun pa kada palasabton yung maayo tungod lagi sa trend karon sa panahon consumerism na pang more on panginabuhi ba so muna nga kitang taga-simbahan we should always be in a mission muna si Kristo sa atong ebanghelyo naghatag sila nagnugo sila og 72 followers niya nga mo'y manudlo. Hantod karon importante gid gihapon ng mga manudlo. Tudlo ka ba manudlo gyud ka. Akong mga maestra di antong usang adlaw antong World Jewish Day of Teachers. Ang ipaklaro sa mga maestra nga gamitan gyud ang inyong pagka-maestra sa pagpalapnag sa pulong sa Diyos because dili wala na nagpasabot nga you will be out of context ba kana bitaw. Si Kristo dili ta niya dadon sa gawas sa atong naandan nga lugar. Gawas namo mga pare ha. Pero kamo, you will be there sa inyong lugar. Pero diha dapat itudlo ang pagtulon ni Kristo. Not necessarily nga mag-preaching yun mo.
pero sa inyong mga maayong buhat. Kasama sa mga apostoles nga when they were recruited diha sa panagat. So si Jesus Christ muduol siya nato in the very context of our lives. So ako kuan man ko sa una, dili man ko kanang gitawag bita o si hinimbahon, pero naa ko'y gamayng talent sa music. So dito ko gi-recruit sa Ginoo. Ay kamo ko gitarista man ko nya kamakabalo sa tagamay mo kanta. So nahimo kong gitarista. Dito ko na recruited sa simbahan o nahimo kong choir hangtod nga nahimo kong pari. So kamo mo pod mo. So, pero doon ay gitudlo si Kristo nga kinabitang kita gi mo decide no nga bisan tuod o siya gihapon gi magbuot, pero tagaan kita niya chance to decide no unsa jud ato kung gusto sa atong kinabuhi. So again, ang mga apostoles karon ingon sila nga lipay kay sila kay nakapapahawa sila giawa, pero giingnan sila sa Ginoo, dili na mo'y angay ninyong kalipayan. Ang angay ninyong kalipayan tungod kay inyong pangalan nasulat sa langit. No, muna akong isulti po na ng mga kanabitawong mga mag-eleksyon ba kanang bitang mag-eleksyon sa chapel, no? Nya i-nominate pa lang gani murag muhilak na kay dili gustong manominate. Sus, masalamat ka kay ginominate ka. Kay once makadaog ka, automatic ang imong ngalan malistas langit. Saman, back out ka, siya dili na lamang padayon lang ko kay mo man gisulti, di ba? Mo man gisulti ni Kristo. Kanang inyong gikalipayan kay nakapapahawa mo giyawa, ay dili kulang, dili na may angay ninyong kalipayan. Ang angay ninyong kalipayan tungod kay ang inyong pangalan nasulat sa langit. Kaya naman, kung unsay nasulat din sa yuta, nasulat usab dito sa langit. Kung unsay nairis din sa yuta, nairis usab dito sa langit. No? So kamo mga lay ministers, lagi inyong pangalan dito. Ito mga MBG, ito ana dito. Nag-seminar ko sila. Ako na akong pangalan dito. Muna angay kalipayan. Dili ka ng uban pa natong kalipay, maingon si Kristo. So muna nga sa atong pagpadayon Santos, kami sa malandong tagmaayo, no, sige ratang na malandong o sana po ng mga malandungan nato. But sometimes, magahin gyud tag panahon, pulo pa malandong pud ba, pang Ginoo na nga may musimba kada adlaw, maminaw sa pulong sa Dios, and then try to pamalandong pud ginagmay aron pud nga medyo pud maggulugiyahan pud gamay ang atong kinabuhi. Manindog palihog.